Anya laki din! Nay, naggapuan bere. Ay, napanak na kimisa, Uncle. Nay, bagbantay, naldaw kan sa mapan makimismisa. Ay, makit-kita na, Uncle. Katwain, agduduma pa'y tibadbadaw. Ay, madlaw mo magayam. Amom, jak ngamin kaya, ti maipada kadagiti daduma, amapan makimismisa dita. Nga isulat na mo ti badbado da. Naa. Agasan, tamadmadlaw mo pa'y gayam da ito simbaan. Ay, wala Ada pa jay nakachinelas nga mapan makimisa. Ay, ina. Ang mga naawa mo ti maigatang da iti sapatos, Baglakin ka at dakwarta Mike. Ay, Uncle. Kitain nyo ni Brenda. Ne. Isu mga agpaiso day jay. Naa. Adama kasarsarita na ang nakahilmay. Wan. Kasla jay agsingsingir samot iti motor day ta. Aya. Why? Mga aladan samot iti motor da. Hulugan da siguro, Ay, pustaan tangkel. Umay kanyak dayta. Dayta ahente. Tapay. Ay, kat. Umay lakit di agdamag. Mainaig ken ni Brenda akarubak. Amukon. Si ay. Wan? Orayag nga umay. Kat. Siguraduek asaan ang makairwar iti motor dayta Brenda. Naa. Unay kamutay. Sa anak basta-basta, Uncle. Ne. Kunak man no, close kayo kin ni Brenda. Ha? Pag kunaamet? Saan kami aklos? Kuno kanayon na kan sa apadigwan. Ha? Anyamot nga dagi ipadpadigo na kanyak. Puro mo't nga nateng kan idi na minsan. Imay nakmot ay ni kan iti pansit. Gamay na. Nagmagasi ka. Awan pa'y karni na mo't. Ay, jakin na. Mom, tinaramid ko. Anya. Hempakan ko iti baboy. Di mo lay bagbagakin kwa na. Ay unay kan. Kita manday tanga ugalim. Nagsayat ka no nakasango ka kenkwana. Hanggang no nakatallikod ay nagmadim gayam dagiting kays istoryaan. Ay na. Ingkamot tin makimisa, Uncle. Na. Tane, madlaw ko. Siyak mo langan ti kanayo na makimismisa. Ano laki iti? Mary, nagbayag ka na nakimisa. Nagluwalo ak gaya man nasayaan. Sana kasken ka apulos asaan ang makimismisa. Tila bagbagam. Ay wen gayam. Diyak pa'y natarimaan di alad ti balay nga ipapaaramid mo. Ay, kita manday tang ugalim. Kasadot mo amin adi mangan ano? Kasadot manan nga ibagbagam. Awan ti martilyo kan ragadi. Ay, awan na ya. Katwan. Ala, mapan ka bumulod di ta ka aruba. Sino ngay akaruba ti pagbuludak? Ay kat ni Brenda Nakita kamin idi na minsan nga inurnos nila kay na di atep ti balay da. Sika ko mga rudon ati mapan bumulod. Sikan ata mas close kayo. Siya klami na Ingkan, taramido kon. Saan ka na rumanikla mo dita? Anya lakit din na yan. Ay, Mary, si kamot kayam. Ay, umunag ka Ay, mare, umayak laeng ko mga bumulod iti martilyo ken ragadyo. Ay, usarin nila kay ko. Saan na pa'y analpas at tinarimaan di at ti balay me. Sige, ipabulod ko pa'y lakan ka. Mabitlaan, tamapan ko alaan. Agyaman na ka, mare. Sige. Nagwaramot na ito'y balaydan. Ay, abo, di pa'y makapagwalis might. Sadot na talaga na ito'y akarubat. Daytan ti ragadi kun martilyo. Uy, talaga ang napigsaka kin ni Brenda Ingkakot aramido na, hindi alad. Malamatan. Intun bigat ton Ingkaki din. Nagadupay lang nga pambar mo mat. Ay wan gayam.
makimisa ka inton bigat. Tapay aya. Tapno tulungan nak ang mga ramit iti alad. Kasapulak ngamin ti para igam. Ala, tenglaman na lang ha. Tenglam ko na, kanya kamutan. Kateng-tenglik lang aro din na nasaya atin niya laki din. Tagitan to mga may chismis ti karo ba tikit kitam. Ay, nagadua reklamom. Intun maumaak, panawan ka ditoy. Tarimaanom nga, may sa daytoy alad mo. Ay, unay ka na ya. Naimbaga bigat yo abaw. Ni. Na, ay, sikan samot tay ahente ti motor. Ay, wan ma'am, siya. Ay, saan kami nga agala iti motor? Pudno dayta sir. Ay, umayak la ko magsiay. Mangulong nga miniti motor dito ka rubayaw. Ay, amok Nakita ka, nagtungtong kayo idi kalman ka ni Brenda. Uy, Mary, lipasin pa yung mata di bagbagana. Sao kan tumata sao. Amok nga ro di ibagbaganan. Neta. Sino kada kayo mabalin na ma-interview? Ay, siya, nita. amok a permi ni Brenda, apo. Nasayad no kasta. Sige, interviewan kayo nga rudan. Una, sakbay na. Hibagakon ken ka. Natiwad, nga agbaybayad day ta akarubak, sir. Uy, Mary, anya dayta. Ay, agtal na ka man, ta saan ka amak bibiyang ditoy? Natiwod nga agbayad? Kuna, ma'am? Wan, sir. Nalaing pa'y nga aglumeng, no, adama pan agsingir di ta balayda. Tila paglumlumengan na, ijay likod ti balayda, ijay CR, kumkumpurmen, ay, agdisguise pa'y. Uy, tila ibagbagan, Mary. Ay, puno mo ta. Naggaduti na kautangan na, nga ilumlumengan na ako namsa. Nay, kasano nga ro da makalay ti hulugan na motor? Ay, no kayat mo lakit di, mailumengan, kan malugi day ta kumpanyayo. Ay, sige. Ang, no siyak ti masurot. Ay, sanak nagtalok iti kasken ko, ana. Nagalasan day tang ugalim, Mary. Kita ang pimanaw di ahente. Ay, kut nasayaat mo ta. Pinirjam mo ni Brenda. Ay na, imbagaklaang mo tipod no. Kat, nagsaya at akaaruba. Kita man ta, pinabuludan na tapay iti martilyo ken ragadi. Oh, saan na nasaya at akaaruba day ta, laman? Diyak kayat ang makaala da iti motor. Apay asaan? Kat kasapulan ta nga rod. Awan tupay motor ta. Umunada kitin na makaala. Aha. Makitam na itang ugalim. Nagalas! Agtal na ka man! Anya lakit din, day ta kababalin mo, bakit? Awan sir-sirbim, akanayon na makimismisa. Anya lakit din na ya. Nay, Brenda, pumanag na ka, Mike. Ay, alaag kumaadya, binulod ni Mary ang martilyo kan ragadi. Bimulot ka na kayaw. Wan, taaramidon ka no nila kay na, jay ala, diti balayda. Kano, apag isaw, dahil man na eh. Agbilbilag mat iti linabaan na. Ay, itay ko pa'y apukpukawan ngam di naksamot mangmangag ta di nakmot ikaskasaw. Ang mga no, di nakamangmangag ngagpaisaw. Anya saan, kat nagpipigsa ti panang pukaw ko kan kuana. Kwa, ang mga no, napudo ti ulo na. Kasta na day takit, no ado ti linabaan na. Sana pumampansin. Ay, didmaan nakmutan, kasta. Nga taa. Ay, wang gayam. Damag ko ang mga lakayo iti motor. Wan ko ma. Awan mo di ahintin. Di mo nagsubsublen. Kay, nalpasan ang nagsiay. Jakman ammo no sa dino tinagsiayan na. Ta di mo nagparpariknan. Awan mo ton. Ang ma'am, jak pabuludan. Ta saan na nga mo ti agisuble nang ron no riminta. Aya? Why? Kita di binulod na idi atabo ken palanggana. Aging gaita di na pa insuble. Anihan? Jakmat ngamin ammo akas ta ti ugali na. Ultimo walis tingting a binulod na ay di na pa insuble. Sakpay kit din na ti mabay na mga lakadag iti binulbulod na idi kanyak. Nini, isunsamot da jayin nila kay na. Ne. Why? Iso daytan. Nagkapon sa iti trabaho na. Nan, asit gakman. Ibagak di binulod ni bakit na.
Agawid kan? Oh, sika magayang Brenda. Apay? Kwa, adalaan ko nga ibagak. Anya dayta? Kasapulan nga minan nila kay ko, jay martilyo kan ragade, binulod ni bakit mo, di na palabas alawas. Ne, di na pa'y ayain suble. Saan pa nga road? Ay, una yan. Ala, Brenda, bayam. Tadamagak madamdamakin ko na. Apaman ang makaawidak. Pasensya ka na. Kunak kami nun sublinan. Isumot timbagak idinalpas ko di alad nga isublina adagos. O sige, panawan ka pa yung rod, Brenda. I keep waiting at the Meray! door. Nay, lakay, si Kanday ta? Nakaluto ako, mangantayon. Ay, gayam. Nasabat ko ni Brenda. Imbaga na saan mo pa ka nga insubli di martilyo kan ragadi a binulod mo. Masapul aya nga isuble. Ay, kat isublim tadita magkukwa. Ay, apay, dinamagnakin ka. Di mo lang makaurura yun. Anya ang makauray mo nga ibagbagam. Kit no nasurok ang makalawasan, manipod binulod mo. Ay, kaadamo di dyan. Di mo nga rot insubli. Ay, marurudak iti kastang ugali na. Damag, di lang makaururay. Hay, anya laki din tikas tang ugalim. Nagalas. Ay, apaw! Isublig no kaya't ko nga isublig. Saan? No saan? Nawatam. Na Ne, si Kamat Gayam day tang mauawag dito irwar. Aywan, Brenda. Isublik man da ito yung martilyo kan ragade. Ay, nakagatang kami mutan iti baraw. Aya. Won, may sa aset tay ginatang nila kay kon, kompleton. Kastagayam. Ay, kwa pasensya kan Hey, nalipatan man. Bakit ko na isublikan ka? Kukwayo day tan. Ay, kwa, kababain mo't Won, kukwayon. Imbag lang nga usaram no, datari maanam di tabalayo. Sige, thank you Awan anyaman na, kukwayo. Nagkapamat. Eh, kat napanak iji balay da Brenda isublik ko madagitoy. Kunakken ka, saan mo nga isubli? Tapno marigatan ni Brenda nga umay mangala. Jack mo talaga nga insublikat. Tamom. Ay na, nakagatang dan iti baro agamit da. Ha? Gimatang da iti baro? Wun. Jay nangina pa'y akin branded ti ginatang da. Iso kukuatan da ito binulod mo aragadi ken martilyo. Na. Dalat ta kwartada Kasano? Pagtrabaho mo't nila kayo na. O, di ada kwartada. Saan da ang makaala iti motor dala kay? Jack ito lo! Ay na bakit? Saan na maibagay ken kaday tanagan mo Mary. Anya? Tasaan ang nasaya ti panagpampanunot mo? Mary. Na. Sika ha? Maminsan pa'y nga ibagamday ta, isinakan! Ha? Anya lakit din nito Agbuyak man laangin iti Diyos. Saan ka makabuya? Taapay. Naputdan tayo iti kuryente. Anya? Hay, unay matapan nakairanrananan. Sayang. Kahit apay naputdan tayo ngay. Awan gayang pagbayad iti kuryente. Talagang sakit yung agmalmalas ti biyag ta. Bakit? Gapukin ka. Anya? Aywan gayam. Awan pa'y bagas. Manen? Kuryente, ita, bagas, naglalaok. Unay mo ti biyag. Naputdan tayo pa'y iti internet. Internet pa'y! Ay, una yan. Malas talaga. Wano? Si kati malas itibiyag ko. Mere! Uncle, daman laang damagag kada kayo Anya da ita? Apay day talugan na nakaparking di taro bayan da Brenda. Ay, kukwada da ita Lugan da? Wayne. Imposible mo. Sandan tupay ang makagatang iti motor. Gaputa saan da ang makaala iti motor. Day talangan lugan ka no, ti inala da. Na.
Apay ngawan nagsiay kanyak. Apoy si kalaya ngaya ti mabalin a pagsiayan da. Nagadumat ti kaaruba da mabalin da a pagdamagan. O, kas kumakanyak. Anya? Katwag, Nagsiay daken ka? Wen, naibagak diyan nagsiay ang nasaya at ataon ni Brinda. Managtulong iti pada na atao, kain saan ang manangapal. Akaskin ka! Ay, tumal na ka man dita. Saan akaskin ka? Toxic akaruba! Palawan ka man lang. Aguray! Aguray ka! Anya? Kita ang aminday tabaro alugan da. Kita nagmayat ti Maris na sanaya. How? Kagora kayo amin. Agpapada kayo akaruba. Pwisit kon. Kagura miti pada matao. Dadi mo kaya't amaartapan da ka! Anya lakit din aya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.